Matingda. Ting palupad man jurog tambanog ba? Timing jud kay ba kay padadaan kong lulog tambanog gikas gawas. Nagkandidad ko tog 500,000. You serious? Kinsa kay ang kaubang palupad diri tambanog ga? Mangita sa kubi. Ati bangs, gusto ko sa tong papa. Mo ni, ya. Oh, patambok nga tanom. Karon You serious? Tayo. Ay, hindi na dito masuko kay sige tag kuan ng papag sugo daw. O, di ta kita na dito kadugayan. O lagi tagwa ta pangitaan eh. Matingda. Di din na ni mapalupad niya akong jet fighter na 35 kadupak. Kay grabe din ang gahi ako niya bukat pa jud kayo. Kailangan jud na jud motugpo ni mangita sa pugko. Motugpo jud ani da. Mangita sa ko diri unahan You bit. serious? Bukata jud ni ako. Jet fighter oy. Uy, mating murag sila man natin ibang og si Dotski nang nangog uhot. Kani kana na jud koy patugpuon. Bye. Oh, may mak. Tibangs, uban tata. Asa man? Magpalupad lagi ko sa akong tambanog na 35 kadupa. Di kas gawas, hinatag sa akong lulo. Bangs, uban tata, magpalupad tani akong tambanog dito sa unahan. O sige. Oh, ay doks ko. Ihata na ni sa tong papa kay napuno na ni 5 na ni kasako. Asa man ka? Paano pa sa manong ito? Unahan. Patay kang papa do. Sab-an na pug ka, gisugo tag uhot nga. Muuban ka ng makmak. Wa ka ta kay ba na ayang tambanog na kinawat na maapil kag kiha patay kang papa. Siya mo. Paano pa limi kay kay kusog nga ngino. Sa una lang papa do, musik mabunalan ko ani ako ra usa ni uli. Kabala ka, Baydotski. Kay kani akong tambanog, hinatag ni sa akong lulo. Gikas gawas. 500,000 may kandidat ng tambanogan niya. Imo nung inog kinawat ni. Ah, bahala mo. Ikaw ti bang tukan kang papa. Nganong mag-uban ka ng makwak. Basig na, kinawat na yung tamanog. Uli na ko, bahala mo. Atahan niyo eh. Atay tuti bang. Huwag mo tabang eh. Imang ko sa ako. Ano, magpalupad ka ng tambanog. Sana, baymak. Dayong ta kay bukat ni kayo. Ay, Na, limang kapag himo ani na. Naglisod og himo og usa ka tuig. Paano masabi? Inigiyap na kog tulo. Iitsa na ha. Kay kanang fighter jet. Musite ora diri babaw. O sige. Ipiraw ka tulo. Ako na ni itugpo. 1, 2, 3. la. Nagpalupad ta banog. Baymak, kusog yun na mulupad. Na, di ka mo to. Grabe diri kusog ka mulupad tanawa. Tanawa. Grabe nang habugaw ang tabanog, nanungod na. Awa, imbita ko na mong musitiw na ibabaw kay fighter jet pa nga ni ana, tanawa. Grabe nang habuga. Kalamitan na tabanog gawin na may palupad na nilang tabanog nila oh. Lami ang anak waon oy. Bastang mahawa. Kuha lagi ng tabanog garon. Labi arba dyan ng tabanog gayon taon. Murag mahalon man ng tabanog gada. Ato sala ni ihikot, Ibangs. Sige. Kaya mo inom sa tas tabay. Luhaw ko. Yoy! Kini! Nanghawa na dyan mga animal. Makuha na dyan anak kong tabanog nga lawi kayo. Ano mo na ko atong kamang di? Ano dyan mga animal? Makuha na dyan anak kong tabanugan. Tamang ray lami ah. Layo apos tabay bay oy. Kawaton magatong tambanog dito bay. Layo ra ba kay tabay? Tuo lang tabay ha? Layo ay ana. Ana?
Maho kayo, matabang. Uy, nagaan na ba rin nga ligos tabay bay oy. Makainom ka tani puro mahabay. Manang hidro gud ta. Ah, ta, susuwayan. Uho na kayo. Matabang uho kayo. Ya, pwede mo inom diri sa tabay ninyo ya? Oh, pwede. Basta tag 5 inom daw. Aw, Kada yarok 5. 5 yero. Oh, basta wag kay 5, di ka kainom. Ana mo ko 20 diri ya. Yo. Pwede ba? Basta mo diha oy. Ang ayaw ho na Ayo, kayo. ano ba nagtimbang bata? Nakuha na dyan ako tabanog. Tabanog. Daliin taon diha. Ano kaya gahi. Araw jug birahon ng tabanuga. Magtatanis tag iyan mo. Pag ay kadugay yan tabanuga. Uy, kagahi magbirahon. Magtatas tag iyan mo. Ya, hapit na. Hapit na. Hapit na jud. Na, diyan, abot na jud. Abot na. Ih, sangat. Yara, nakuha na dyan akong tabanog ng labi kayo. Nakapalupad na dyan ko ingan eh. Watsoy bawat dyan tag-iyaan yung taon. Lami aron sa tabanog oh. Sus, kolorilo. Lami ani hayag kayo ni dito sa babaw ba? Yawa mga tamano. Imal. Kinsa ka nang gustong tapanog. Hinatag ra to tong lolo. Gikar ra to sa gawas. 500,000 ra ba kandida di nga to? Naman mo naman. Para na lang. Di ba kitawa? Kitawa? Nang hapak man ka. Ang nahapak na. Lahat hindi ka na wala po kang animala ka. Imo nung kong kikatawan. Imbis na wala akong tamanog. Ay pagmuli na lang ko. Ipangita na ako sa mong papa. Hala ka diha. Ako pa nagtugpo. Ako pa nagtug niya. Ako sige baso niya paggawas yung matabanog. Anong kailangan kong gawin upang malaman? Salamat din kayo nagpunta ang Video! Ay bandok ko. Datang yung papa. Maasa ba? Ano siya ba? Piduski. Nah, piduski naman ako. Ay, kabala ka ba ito? Noy, pili mo inom, Noy.